Transfer ko tiapon eh. Basit ate ko. No. La. Saya tingin merinda. Kanya po na ginaramid ni mama ko ni. Nimbento na ako. Halo-halo ka no. Ano naramid ni mama. Tay. Dabang wil-wil din ang kinagamit ko merienda. Tay sa ko dito, puro nga ako. Puro nga ube. Ube white. Mati nga violet apo, kundi puraw. Kalkalpas na nagaramit ti mata pa itid dami ni. Kalkalpas na nagaramit ti suman nga ka violet. Tani. Naka-steam. Tinapo tani. Suglay la ko ton bigat. La ko kaya ding ko ta ko. Maglapagalaban sila. Sakto ka onda pa. Merienda tayo ah. Ma! Ano naman dyan? Dari ako. Ano? Ha? Eh? Transfer ko tiapon eh. Basit ate ko. Basit dito baso. Kurang may ice na ma? Ha? Kurang ice na. Gusto rin merienda po. Pangkaduan. No. La! Gusto rin merienda. Oh. Kinanakawa ta kakon. Ako mabati kayo ubing ngayon. Ako mabati yung tubing ngayon. Ang kalo kami ti maluko ngayon. Mga tapaw. Kita na po na daw ni mama adi ko na eh. Balik ka ate kadaklan na. Isuman ka na. Ouch. Napudo. Diba ate di kadaklan na. Tara po. Violet. Nga suman. Ubi suman. Raman naman. Raman teka na po. Yung tiraman na. Kalabas sa wala nagmerenda man na ako. Kita niya lagi din tiwan niya. Adong bakan na. Matid? Matid lapaw. Nila ko di ubing. Jading ko ang dama. Ang dama itong bigat. Ang dama ka na nga po. Mat.